Niadtong tuig 1991, atol sa Second Plenary Council of the Philippines kon PCP2, gisugyot sa mga mitambong nga ang simbahan sa Pilipinas mahimo na unyang simbahan sa mga kabus. Kun usa ka simbahan nga mogakos sa espirituhanong pagkakabus pinaagi sa pagkamapaubsanon. Ang spirit of poverty mao ang pagtangtang sa bugkos sa mga material kabutang sa atong kinabuhi aron mahulipan sa lawom nga pagsalig nga ang Ginoo maura gayud ang tinubdan sa tanan. Makita kini sa Ebanghelyo ni Mark chapter 12 verse 41 to 44. Dihang milingkod si Jesus atbang sa panudlanan ug mga halad ug iyang nakita ang daghan nga mga dato nga nanghulog og daghang salapi. Apan sa diha nay usa ka kabus nga babaeng balo nga miabot og mihug og duha ka sinsilyo. Gitawag ni Jesus ang iyang mga tinun-an ug miingon nga ang babaeng kabus nakahug og labaw pa kaysa ilang tanan nga nagpanghulog ngadto sa panudlanan. Kini tungod kay ang byuda miamot gikan sa iyang kapitos ug bisan kung dili hamugaway ang iyang kinabuhi, iyang gihatag ang tanan nga diha kaniya. Ang 51 anyos nga si Minerva Salera nahisama sa byuda nga mihatag sa simbahan sa tanan nga diha kaniya. Kanhisakop sa banda si Mening, apan sa dihang nag-edad na kini og 33 anyos, inanay nga nawad-an sa iyang pananaw gumikan sa sakit nga glaucoma. Niadtong higayuna, sakop na si Mening sa usa ka charismatic community ug nagkantahan sa ilang music ministry. Para na ko ba kanang wala ko'y katungod nga mo blame ano na ingon ani ko. Nakasabot ko kay pila ko ka years walay kuan sa Ginoo. Tungod sa iyang kakulian sa panglawas, nakaundang og trabaho si Mening ug nahimong full-time ang iyang serbisyo sa simbahan. Pinaagi sa mga tawo nga miabag kaniya, iyang nasinati ang gugma ni Kristo. Mong wala ko mahaya ang Ginoo pag kabutan nako kay nakasinati naman ko siyang gugma niya mas more pang akong gugma niya mo na ipadayon ko og serve ang gugma nako ngadto sa Ginoo na makaserve sa mga masakiton, sa mga panginahanglan sa masakiton. Kada adlaw mosimba si Mening uban sa iyang higala nga si Juanita, kinsa misagub kaniya aron maalagaran nga daw igsuon. Si Juanita mo'y nagsilbing guide ni Mening. Wala na ko panambaloy nga unsa ko. Wala na ko imong babag ang akong pagabuta kundi more pa ko ni serve sa Ginoo. Nya nangay ko grasya sa Ginoo nga nalay makaagak nako kay mo padayon ko. Ako sa siyang himong inspiration ba nga madasig sa ko pagkuan kay usahay kinalaging sana mga daghan ko una-unaon ba. Pero ako gipalabigit ang pagkuan ba usa siya sa nakadasig sa pag nako pag sigad og simbahan. Ug tuod man, dako ang inspirasyon nga nahatag ni Mening dili lang kang Juanita kundi sa tanan nga nakaila kaniya. Tungod kay taliwa sa iyang kalisod ug kakabus, padayon siyang nagpuyo nga malipayon ug mapasalamaton. Hiram sa Dios ang ating buhay, ikaw at ako tanging handog lamang, di ko ninais nang ako'y isilang, ngunit salamat dahil may buhay. Ligaya ko nang ako'y isilang, pagkatao ay mayroong dangal
Sino may pag-ibig, sinong nagmamahal, kundi ang tao. Diyos ang pinagmulan, kundi ako umibig, kung di ko mang bigyang halaga ang buhay kong handog. Ang